Ginoo, nagunsam taon ka ng kulungan sa baboy. Diri na ko mupuyo. Nah. Sa man nagkaon ni mga nung diha man ka mupuyo? Kay magpababoy-baboy ko. Hala! Huy, asa man ka? Sa'yo pagkanin, bubangon na ka? Sa'yo ba? Uy, uto na ang mga baboy nga to. Ay sus, unya na bangon ba? Saman ka, uy, baboy, rabitaw na. Nabuang na. Nautuhan na gani kong matano, naunsa man ka. Unya na bangon ba? Balik sa tagigda ba? Nabuang na. Agay ka katungan sa kong tuluman no? Sama ni siya, uy. Pagpuyo di habi kay maglawd ako sa mga baboy dito. Sama na, uy, unahon ginahin mo ng baboy? Sa una? Busog ka? Pamaton dito ni mo, bisag duka pa kayo ta. Salah. Idik. Op. Wik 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 wik. Wik wik wik. Wink, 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 wink. Wink, wink, wink. Dik, dik, wink, wink. Ay, nabuang na po do. Larang rehana eh. Hulot sa mudra, wik, wik, dik, dik ha. Kay kuhaan ta mo og lawg. Bahu ah. Dik, dik, wink, wink. Eat na, eat na, eat na. Eat na, oh. Ito daw, eat. Eat na, eat, eat, eat. Oh, yeah. Eat, dik, dik, eat, dik, dik. Uy, kamano ka. No. Ah, yun na. It dik dik, it dik dik. It will dik, it will dik. Para mo tambok mo dik. Weng. Hoy, Ginoo, nagunsam taon ka ng kulungan sa baboy. Misulod. Ay, nabuang. Ngano isulod man ka diha? Diri na ko mupuyo. Nah. Sa man nagkaon ni mga nung diha man ka mupuyo? Kay magpababoy-baboy ko. Uy, uy. Ay, nabuang na. Dili kasaba ba nimo? Gawas dirabe gara naman ka. Diri ra ko. Uy, uy. Gawas tang diha babaw lagi kang tayo diha. Ko, magpababoy-baboy ra ko diri. Uy, uy. Ay, nabuang ka din ka mo gawas diha, ha? Sama di ka mo gawas lagi pasiritan ta ka.